Mga puso, alang sa Kumbira Express ug sa mga mami diha nga nangitag idea for a simple merienda, swak kini sa inyuha. Di ba, Attorney Resi? Tama ka diha, Sai. Naku, mga kapuso, nasayod ba mo nga aduna na kinilain-laing mga version sa pagluto sa matag lugar? Sounds interesting, di ba? Mauna, mga kapuso, ubanan kita ni Violeta Navarro Sumobay, gikan sa Bacolod, Danao del Norte, kung paunsa ang pagluto ug lamiang Pan Bisaya. Buntag, mga kapuso. Ako si Violeta Sumobay, taga Dimulugan, Bacolod, Lanao del Norte. Karong buntaga, ako kamong lutuan o Pan Bisaya. Mao kini ang mga ingredients. May atay harina, asin, atay tubig, natay uwel, natay sintral, natay yeast, natay unas nga maoy tungtungan sa inulma. Ang una natong buhaton, butangan o tubig, butang planggana. Sunod, butangan o sintral. Sunod, butangan o yeast. Sunod, butangan o asin. Dayon, imo na siyang i-mix. I-mix na ni mo hangtod nga malanay ang sintral. Ibutang nato ang uwel. Atong ihinay-hinay o glunod ang harina. Hangtod siya nga kanang dili na siya lasaw. Ibutang sa ruler para mas mo-fine yun ang iyahang grano sa pan. Patubuon sulod sa upat kadto sa lima ka oras ayha nato lutuon. Sa puso, mao na kini ang atong finished product nga Pan Bisaya. Tara na mga unta. Kini ang At Home with GMA Regional TV.